Kung ang Diyos Amahan mo'y magbubuhat, kinsa man si Jesus sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mga kaigsuunan, ang topic nga gihatag nga atong pamalandungon karon mao ang the mystery of life of Christ. Sugod gihapon kita sa pagpanguros. Sa ngalan sa Amahan nga nagbuhat kanako. Sa ngalan sa Anak nga nagluwas kanako. Asa punta sa dughan, duol sa kasing-kasing. Busa mga minahal nga kaigsuunan, human sa paghatag sa Dios kanato sa gasa sa kinabuhi, gigasahan kita sa ikaduha, ang kagawasan, freedom. May katungod kita sa pagpili, to choose, blessing or curse, wholeness or brokenness. It was brokenness that you have chosen, paradise lost. But you know, God has to protect His dream alang kanato so that paradise should be regained. Gipadala sa Amahan ang iyang anak pagluwas kanato. Gani, ang Amahan sa iyang pagpaambit ngadto sa anak sa iyang damgo, dunay panglantaw. Gitawag nato sa in English og vision. To build the new heavens and the new earth. Pero ang maong pagpanglantaw kung walay misyon, taphaw. The desire of the Father have to be fulfilled. The dream of the Father has to be realized. Desiderata. Panglantaw. Pero kung ang panglantaw walay misyon, tingali baya muhatod kini kanato og Mona Lisa. They just die there. They just lie there and they die there. Ang misyon sa Dios nga anak, the proclamation of the good news, the truth about life, healing of brokenness, mind, body, spirit, liberation. Ikatulo, komunyon, kahiusahan, usa ka naiusang katawhan, balik sa Dios. Kita iyang mga minahal, restored, healed, forgiven, blessed. Ang pulong benediction, benedicere, gikan kana sa pulong Latin, bene, means good. Decere, dectio, meaning speaking or saying good things of someone. Taliwala sa atong kahimtang karon. Are we blessed? Hain ang Dios nga nagluwas ug muluwas kanato. Where is Jesus who saves us? Where is God? That is a wrong question. The right question is, when is Jesus? When is God? Usa ka batong leader sa youth ministry sa akong parokya kaniadto, miduol kanako mingon, Father, can you bless me? Automatic miingon ako kaniya, okay, I bless you. Pero nitubag ang batan-on sa pag-ingon, Father, kana bang pray over? I know, luyo sa akong huna-huna, bag-ong gibuwagan kini sa iyang uyab. So I placed my hand over his head and said, Dong, I want you to know that you are beloved Son of God. Bilhinhon sa iyang mga mata, ang imong pagkabuutan, bisan usahay sa imong mga sapot. Sa imong pagatiman sa imong mga igsoon, sa imong pagatiman sa imong lula, sa pagtudlo nimo sa imong isig kabatan-on sa choir. But I know, there are some sadness. There are some sadness in your heart. But I want you to remember, you are a very special person. Jesus loves you, even give Himself for you. You are deeply loved by Jesus and all the young people who are here with you in your presence. In the choir, in the blessing and joy for all of us. Trembling with tears, he said, "Thank you."
Later on, I know that there are also some thoughts of self-destruction. He did not pursue his plan. He felt blessed. There was a deep affirmation of our true self before God. Munang mga igsoon, when is God? When is God when we fight negativity with our mind fasting? There are all fake news around. Facebook, Instagram, mga vlog ug uban pa. Laban lang. Blessings speaks the truth. And Jesus said, I am the truth. The course speak lies. Clear our lies from within. Claim blessing. We all need each other's blessings. We need to affirm each other and claim blessing. How? Prayer. We have the tendency to speak to God, but you know, the real work of prayer is to become silent and listen to the voice that said good things about us, about me, my giftedness and my ability to share, to affirm. Let us create a space and a time and silence in our lives amidst all what's happening around, all the fake news around. There is God when we are going to do that. Santa Monica would say, don't ever underestimate the power of prayer and don't ever underestimate your power to pray. Si Santa Teresa de Avila would say, nada ti turbe, let nothing disturbs you. Solo Diyos, basta. Mga igsoon, ipaambit ang atong panalangin. Ipaambit ang atong kaugalingon. Let us affirm one another. We are saved. We are children of God. Speak the right words in each and every one of us. Speak the truth. And I will say, Dios te bendigo siempre. May God bless you always. Amen. Maing buntag ka natong tanan, o di ay si Matias Bagyo, suntangan nga minister dinhi sa parokya sa San Vicente Ferrer. Mga 20 katuig na ang akong pagserbisyo isip minister. Akong sinati kabahin sa kagawasan o alang sa kaluwasan sa pagtuo ngadto sa Dios mao kini. Nasinati na ko ning maong kagawasan sa dihang miabot na ko ang mga pagsuway nga midasmag sa tagsa nako kinabuhi. Sahay makalimot na lang ko nga doon na day Ginoo. Apan sa maong kasanatian akong naamguhan nga aduna gayoy Ginoo. Di ako nakaaninaw labi na nga patabang ko ni Mama Mary nga usahay sa panahon sa akong pagkatulog. Ukawon ko tungod kay daghan kini kabalaka mo mudasmag sa akong una-una. Usay dili ko katulog mo na nga akong ginabuhat nagrosaryo na lang ko unya akong gihalad ngadto ni Mama Mary nga unta kaulip na nako sa sala mawala mo na sa akong pagmata nakauna-una ko nga mitagik sa ko kanang balak kay para sa ako ang pagmatawa paghinungod sa Ginoo nya mao ning ang akong balak nga gitagik daygon ko ikaw Ginoo sa imong kaayo sa tanang mga grasya nga nadawat ko. Pagkabulahan ko dahil Ginoo no, nga sa imong dakong gugma kigasahan mo. Himayaon dahil ko no pasalamatan ka sa sayong kabuntagon sa akong pagmata. Mga kahadlok kabalaka wala na kay sa akong kiliran kanunay aniya ka. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan sa balay ug hangtod sa trabahoan. Sa among mga pagbiyahe imo kaming pagaubanan, kapas sa proteksyon imo kaming gipandungan. Salamat kay Ginoo sa imong pagpaamgo kanako ang kasala kayo. Sa mangkon kunta ang ipangandoy ko imayang dayon kagisaan nimo. Mula ni akong prayer ni kahuman ako ani dayon salamat ko sa Ginoo nya
nang binagyod karon sa pandemic nga 2019 COVID-19 nga wala tay kasiguruan kung maigo pa ta niini kay di man ni nato makita mo na nga ako na sining gi-share kay wa na magitay kasiguruan nga maigo ta nining maong virus. Kanatong tanan daghang salamat o mayong buntag. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausa kaninyo. Naanataron sa ikanapulog, 8 nga Domingo sulod sa tuig mga igsuon, unang Domingo sa Agosto. Kaning unang Domingo sa Agosto, gitawag ni siya St. John Mary Vianney Sunday. Kana si St. John Mary Vianney, kaila ba mo niya? Wa mo kaila. Amo ng patron namong mga pari, labi na gyud sa mga diocesan priests o mga parish priests. Siya ay among patron. So karon iampo nato ang bukasyon sa pagkapari o ang kaming mga parish priests nga magpabilin ming buutan. Unya Diyos nun, no? Ang lain mo magtinanawan ako. Iampo nato ang tanang kaparian sa tibok kalibutan. Unya, ato sang iapil dinhi sa atong pag-ampo nga mahunong na ning pandemic, ang COVID-19 nga kinirong atong gibuhat nga mga pag-ampo makatabang untas pagpahunong nining maong virus. O ato sang iapil ang pag-ampo alang sa atong mga benefactors, atong mga donors dinhi sa atong simbahan nga nagpadayon sa paghatag sa ilang mga contributions para sa atong mga church projects. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuos amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita.
O amahan, kaayo nga way kinutuban, among sinugdan og mag-aagak, ayaw pagpahilayo kanamo og patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagdaig kanimo. Pasaylua ang among mga sala ug iuli kami nganha sa kinabuhi ug ampingi kami diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, ngari kamo ug inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamo bino ug gatas nga walay bayad. Nganong gastuon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako. Ug makakaon kamo maayong pagkaon ug magtagbaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako. Aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan uban kaninyo. Ug panalanginan ko kamo sumala sa akong gisaad kang David. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang binuhat. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang mata sa tanan nagatan-aw nga malaumon kanimo, ug gihatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukhad mo ang imong kamot ug gitagbaw mo ang imong kamot ug gitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabos? Ang katalagman? O ang kamatayon? Dili, hinunua
taliwala nining tanan. May hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langitnong punuan, o mga gahong, ni ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gay bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios. Nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manao usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya ni atong dapita sakay sa usa ka sakayan ug miadto nga naginusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tao ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-apas kaniya. Si Jesus mikawa sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, "Hapon na kaayo, ug awa o kining dapita." Busa palakta ang mga tao ug paadtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, "Dili kinahanglan nga manlakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanilag pagkaon." Sila mitubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang among dala." Si Jesus miingon, "Dad-angari." Unya iyang gipalingkod sa kasagbutan ang mga tao ug gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Unya miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Ug gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an ug gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Unya gihipos sa mga tinun-an ang sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tawo nga nangaon, walay labot sa mga babay ug sa mga bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maghunahuna ko aning atong unang pagbasa kung tinuod ning mahitabo sa kalibutan. Purot gid natong tanan natong problema or dako natong problema. Nakahinumdum mo sa unang pagbasa ang sa gisgutan ni Propeta Isaías. Limot mo no? Magunahon na. Maingon si Propeta Isaías, ang Ginoo nag-ingos mga tao nga, "Duol mo nga rin ako. Pangaon mo kamong mga gigutom, di ay daghan nga pagkaon. Kamong giuhaw pangino mo. Kamong mga way kwarta pamalit mo." Nanggana way kwarta mamalit na noon. Kamo suway mong duol sa tindahan, wa kay kwarta nya palit. Mahimo na dili. Ginoo ra gyud makahimo ana. Kamong way kwarta pamalit mo. Way limit ang pagkaon, way limit ang imnonon. Kaon mo, way bayad ang tanan.
Pastilag mao ni mahitabo sa tibuok kalibutan. Wa na ta magkinahanglan og amelioration Wa na ta magkinahanglan anang ayuda. No? Nya karon kumusta man? Nahitabo ba wa? Tubag. Wa. Unsa may problema nganong wa man ni mahitabo? Bakakon dayong Ginoo. Di ni tinuod ang iyang gisulti. Namakak day siya nato. Saman, bakakon siya dili. Nahitabo ni wa. Kapataka na lang magtubag. Dili bakakon ang Ginoo, pero ang iyang giingon, duol mo nga rin ako. Duol. Nya kay kitang tanan, di naman ta mo duol Ginoo. Unsa may timailhang mo duol ta Ginoo? Kana bang maminaw taniya, mamati taniya. Mao nay muduol. Natanawa ang diha sa tong ebanghelyo nga namiya sila sa ilang mga balay. Namiya ha? 5,000 kapin, dapas mga bata o mga babae. Namiya sila og miduol ni Hesus didto sa disyerto, didto sa awaaw nga lugar. Wa mamauli, siging paminaw sa iyang giwali. Motong naluoy siya sa pastilan, sige nilag paminaw, wa naman ni sila gikaon. Ang mga apostolis nga mga daw sa kayo. Lord, palakta ni mga tao, papulian na. Iyong Ginoo ayaw palingkura hinoon. Ana, kitay mo pakaon nila. Nakakaon sila wa? Nakakaon. Nibayad wa? Wala. Nabusog wa? Nabusog. Namakak ang Ginoo wa? Wala. Kisa may mga bakakon ang nanimbang. apil na ni pare. Nganong bakakon man ta? Kay magsigi tag pangadjig amahan namo, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nga sigit ang buot-buot. Sigit ang supak sa iyang kabubuton. Dili mahitabo ang giingon ang kalano namo sa matag adlaw kay gaon naman to ang matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pag ingon nato nga ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, awa na gihatag ngano man bakakon man ka, nagsupak-supak man ka sa iyang kabubuton. Kumusta man mong mga asawang ni adinhi, wa mo magsupak-supak sa kabubuton sa Ginoo? Wala. Wa mo magsigig pangaway sa inyong bana. Wala. Wa mo magsigyaw-yaw. Wa mo magsigig kasilos diha. Wala. Wa na tingog. Kamong mga bana, nagtuman mo sa kabubuton sa Ginoo na supak-supak. Nahigugma mo sa inyong asawa. Wa mo magsigtanaw sa silingan. Wa mo magsigig tanaw na diyang naa sa Facebook nga mutanaw sa kuusahay. Ang mga banar ba sig tanaw na magsigingon kani ang taniaw kani gitaw so sig tanaw sa asawa ito luura na gining animal na kani gitaw ni agit. Muana na gani mo mga bana, mga bakako na mo sa ginyong giingon sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapito, sa sakit o sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag ka nato. Oy, mga bakakon mong dagko. Onya, inigingon nimo ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, awa na mo abot, mao nang ratulo na kay mustanan, sige nang away, bisag na ay kwarta, murag kuwang lang gyapon. Nanay balay, mangita lang gyapon laing balay, adto lang gyapon muhigda sa laing balay. Ana, naipagkaon adto gyud kitibi bar, karon hinon sirado pa man. Sige pagpangandoy kanusam na moabli Diha bita ko nagkuha ko sa kanibang kuan ba, nagkuha ko sa kanibang kani mga donations ba dito ko sa usa sa mga kwarta padala nya dugay mo na siya no maghuwat man ta na di ni sud nga mukuha sad siya babay puting siksiha puti kayo ba nya liab pay imo diri nindot kay tanaw na pay patik-patik diri sa luyo ba nya kay duol ba kay na diha galingkod sad ko nya diha sa akong atubangan ako la nindota niya tanaw ana ko
Di, musulti lang ko sa tinuod, nindot man yun. Di, ang si tanaw nyo sa pari, di ka mo mutanaw kung sa inindot. Kamu no. Mao na. Nya pag humanan niya transact dito, maghuwat pa muna. Diri siya nilingkod sa saluyo na kog jutay niya. Kaila mo di sila sa guard siya. Unya, sige pamuron ngadto sa inyong kansa. Wapa lagi mag-open lagi. Oy, ana ingon siya. Unya, unsa mo ro inyo siya? Personal hiring lang usa. Wa mo ka G. Maingon sa Coast ni sinya sa Coast Guard ba ni tanaw-tanaw Coast Guard ako mangayo ka kog number ani no. Di ba basig maka-hire ta niya as atong salmista din eh. Basig may datong mukanta kay ingon mo siya open na bang inyong bar karon ana bar may lang gisgutan. Basig singer to siya didto nya himo na to diring salmista di ba? Ang lain kay mo tinanawan ako na. Di day pwede himong salmista dito. Na. Mao na. Kung matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit, kung magtuman gilang kita sa iyang kabubuton, mutuman lang kita ang kalan-o namo sa matag adlaw, di gina niya ihikaw. Wala ka nang hahanapin pa. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang kamot sa Ginoo mo'y nagpakaon ka nato, iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Wala ka nang hahanapin pa, tanan gyud tagbaw nas Ginoo. Tuman lang siyang kabubuton, tuman lang gyud. Ay pagsupak-supak kita sagod mo ingon, imbis mo ingon ta matuman ang imong pagbuot, ang naas atong kasing-kasing matuman ang akong pagbuot. Mao may ato. Beka mo dihang mga ginikanan. Unsa may kabubuton si Ginoo sa inyong anak karon? Paeskwelahon dili. Paeskwelahon. Kisay gaingon. Ako. Naingon ang Ginoo paeskwelahan inyong mga anak karon. Karon panahon na. Kamo pamalandong mo diha. Kay karon ra ba ang naagi sunahonas ginikanan paeskwelahon ang mga anak. Unya kay mahal man kaayo ang gastuhanan, mamalit na sa kag computer kay online ra baron ang kuan. Ang mga maestra sad problema po sa ilang online, mamalit na po sila mga computer. Mingon din sila, sus kapait ngot ko tes ay mo pang eskwela, ay na mo pag maestra. Nya napa mo'y palitonon. Wa na. Unsa may bungaton? Matuman ang imong pagbuot. Ang kabubuton sa Ginoo mo itumana. Porti na tungtuman sa atong kabubuton nga stress na lang hinuon ta. Ilabi na gid nang atong gitawag og formal education. Si Jesus way grado. Sila si San Pedro o mga kauban niya pulos-pulos way grado. Nganong nahimo man lagi silang mga reformist o mga tighatag og kaayuhan sa tibuok kalibutan. Wa man tatoy grado. Si Saint Catherine of Siena wa gyud grado, unlettered, di gani ka mao musuwat. Nganong nahimo man laging greatest saints and reformist sa atong simbahan. Nganong well-educated man nahimo pa man ganing doctor of the church. Tungod kay nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Kanang gitawag natong education ug wa na dihay Ginoo, patay gid ang edukasyon na. Mao nay nagtudlo kanang atong profession karon na way Ginooay, mao nay nagtudlo og abortion, mao nay nagtudlo og divorce, mao nay nagtudlo aning artificial contraceptives, mutilation, euthanasia, same-sex marriage. Nga mo'y nakaguba karon sa atong moralidad ug nakaguba pa gyud sa atong health. Nganong daghang mga sakit og AIDS, nganong daghang mga sakit og cancer, nganong daghang mga sakit aning mga kidney failures, diabetes. Tungod sa gipamaligya niining mga educated, apil na ning nagwali. Haron lang yun makakwarta. Nganong naguba mga atong ecology, naguba ang atong ozone layer, nangaguba atong mga bungtod, atong dagat, ang atong mineral resources, nganong nangaguba man contaminated naman kay atong tubig, din aman ta kainom. Ang nakagubaan na ang mga educated, nga gitawag og mga scientists, mga inventors, og mga businessmen, nga way Ginoo.
Naa say daghan nga mga scientist, naa say daghang businessman, naa say daghan nga mga educated nga naay Ginoo. Unsa may ilang nahatag sa katilingban, purtis ang nindota. Tan-awa ang mga scientist nga mga Catholics, tan-awa ang mga educated nga mga santos, pagkanindot sa ilang nahatag sa kalibutan, positive kayong impact. Why nangamatay, why nangaguba, why mga naghilak og nangaadik. Kay naa may Ginoo. So nga akong pasabot, if you desire imong pangandoy nga ma-educated imong anak, siguro yung gakuyog ang kabubuton sa Ginoo ug ang iyang intellectual development. Wa gani na kanire atong developon, magsige ra kita ingon matuman ang akong pagbuot. Kana din siging pakolor anang buhok, siging kiskis anang kilay, kisay katudlo ana ang educated o ang non-educated. Kanang siging patatuan ng lawas nga puros na mga tato diri, ang mga lawas na nga hurot na tato, kisa may katudlo ana ang educated or non-educated. Educated for money, for money. Pero gibutangan pa na Ginoo, di gitingali unta usbon ang mga gibuhat sa Ginoo. Matud pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, walay makapahimulag nato gikan sa gugma sa Dios. Matud pang Reverend, amen or not amen? Ansa man, amen? Amen. Walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios, bisan pag ang mga kasakit, kamatay, kagutom, mga bagyo, mga linog, gubat, bisan pag ang mga demonyo kanang mga gahom sa kangitngit, dili makapahimulag nato sa gugma sa Dios. Unsa may timaan nga naata sa gugma sa Dios, wala ka nang hahanapin pa. Naani mo ang tinuod nga katagbawan, kalinaw, kalipay, kahiusa, way gubot, way away, way sukanay. Muna'y pasabot nga naa ka sa gugma sa Dios. Nahitabo ba niro ninyo? Malinawon ba mo kayo? Wa ba mo'y gobot? Wa ba'y away? Way linibakay? Way kinusmuray? Way nitingog? Sa ato pa, wa mo diha sa gugma sa Dios. Nya baka ko na sa ni si San Pablo. Ang wa hisguti ni San Pablo, unsa may makapahimulag nato sa Dios? Unsa man? Ang ato ragyong kabubuton. Kung kita na'y mubiya sa Ginoo, din agita niya pugnan, malayo kita sa Ginoo, niya mawa na ang iyang gugma din hinato, ilisa na sa gugma sa demonyo nato. Kanira bang demonyo kung mo'y mahigugma, gubon kita niya, gubon ta niya, patyon kita niya. Lain man ang demonyo mo'y mahigugma, iya man tang patyon. Pero ang Ginoo gani mo'y mahigugma, lipayon kita niya, tagaan pa ta niya og kinabuhing way katapusan. Tagaan ta mog sampol, kanang pangabit. Unsa man na? Gugma magyapon na. Unsa man ang gugma ha? Gugmas Ginoo o gugmas demonyo? Demonyo. Kusga. Demonyo. Hinaya ay. Kusga. Demonyo, gugmas demonyo o gugmas Ginoo? Tanawa. Di ba maghilak ang asawa? Nga naman, giguba na ang ilang relasyon. Maghilak sad ang mga anak. Maglagot sad ang mga anak. Maglagot sad ang mga naapektuhan. Ang bana sa datong gikabit nimo, og laki man ka, bana ka, nangabit ka atong minyo sad. Ang kabit sad ang bana pud ato, ang pamilya pud ato, naglagot nimo. Ang imo sang pamilya naglagot sad nimo. Guba na ang mga pagbati, kusmod nagbanganaw. Hala, biyai imong kabit, higugmaa imong asawa. Unsa man na? Gugmas Ginoo, gugmas demonyo. Gugma sa Ginoo. Tanawa, malipay imong bana, malipay imong asawa, malipay imong mga anak niya mingon dayon, mausab gyud ang tao, no? Nya ikaw sad nga nakamatngon nga nalipay na sila, unsa man sa imong bation? Lipay. Depende. Ug mas lami ang kabit, maguol gyud ka. Pero mas maayo pa nang muantos ka sa imong kaguol nga nakalipay ka sa tanan kaysa imong tumano ng imong kalipay nga nakahatag kag kaguol sa tanan. Manindog na ta mga malipayon.
Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikonsat sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banahaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang gugma sa Dios gipakita diha ni Kristo ug ang pagkaon sa Eucharistia mao ang kinadak-ang gasa sa iyang gugma kanato. Busa uban sa pagpaubos og mahigugmaong kasing-kasing, mudangop kita kaniya sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan, nga pinaagi sa grasya sa Dios, makahatag siyag katagbawan diha sa iyang pag-atiman. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong nasod, nga ang Ginoo molamdag sa mga nangulo niini, aron ilang mahatag sa katawhan ang timos nga pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nangamatay, nga makaambit na sila sa bangkite sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Manggihatagong Amahan, itugot kanamo ang among gipangayo. Dawata kini kay among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimayon sa iyang ngalan, alang sa pagpasalanan sa pigong iyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, santusa kining mga gasa o gitugot ng among mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manawsab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang managibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya og magamay imong mga binuhat, ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo nga gidaig o gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa wayhunong nga awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balik manhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi ng among gihandom ning misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Juan Maria Vianney, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa to langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang hinarian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaos sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluloy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
magampo kitang O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog, sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma, o andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos, ang mga mahal, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, mapanaligdan mo kami batok nining COVID-19, nga may kalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alimaw unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manlingkod palihog. Mga igsoon, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine satisfaction. Kanang Diyos nun nga katagbawan, wala ka nang hahanapin pa. Nato lang buhaton, mo desisyon lang kitang mukuyog o musunod tas Ginoo, dili ta mo biya niya. So ako mong hatagan, ato na usang pasalamatan ang mga katawhan nga nagtabang nato dinhi aron pag-andam nining atong simbahan. Ang ato ditong frontliners, ang nanglimpyo dinhi, ang atong mga lectors, atong love offering assistants, ang atong choir, ato diring mga sakristan ug ang atong kaning deacon Reverend Leo. Kanilang tanan tagaan natong masipang pakpak. Ako mong i-update sa ato karong mga donations nga nadawat hangtod August 1 sugod atong March, month of March. Nya ang nadawat nato na karon nga mga donations ning abot na og 7,176,087 pesos and 3 centavos. Salamat kay sa mga donors nga ning hatag ani. Nabay naka-appeal ninyo ani dinhi? Siyempre na gyud. So ang ato sang kuan, ang ato sang cash disbursements, ang total nga related sa tong project ning abot pod og 4,822,479.98 centavos. So ang ato karong ending balance sa atong available funds para sa atong project 2,353,607.05 centavos. Salamat sa Dios. Ang atong bayronon sa akong bana-bana, kwinta-kwinta na mo diri, naapas mga 3 million kapin. Nya og makumpleto gini, tingali mo abot ni og mga 3.5. So kuangan patag more or less mga 1 million para makumpleto ni tanan, no? Ang atong mga projects. So ang ato karong kuan, ang ato karong mga projects, ang atong pag-ili sa tiles na anatani sa 70%, niya ang atong stained glasses basin og mga
2 weeks or less than 2 weeks from now, musugod na to og install ang atong opisina. Murag naa na siya sa mga 60% ang accomplishment. Ang pag finishing o pagpintal diri sa luyo, murag naa na siya ron sa 50%. Ang diri sa atong adoration na nasa 80%. So gamay na lang buhaton no. Ang ato sang yampo nga ma-deliver na tong electric fans nato dihang duha. Ang atong supplier unta wa unta to makalimot. Kaya akong gitiksan wa pan mo reply. So basig ang Ginoo ray mo text ato niya. Nangayo naman tong mga specifications diha, description sa atong beam nga tauran. So basig nalangan lang tingali. So yampo nato nga mahinomdom to siya pag-deliver na sa atong gi-order sad nga big ceiling fans. Unya ako sang ipadayon sa pagsulti ninyo nga kining atong mga benefactors o donors karong panahon sa pandemic, mao ni sila ang mga tao nga mas nahigugma sa Dios kaysa ilang kaugalingon. Pulos man kita naglisod karon tibok kalibutan. So ang atong mga donors o benefactors mas nahigugma sila sa Dios kaysa ilang kaugalingon. So naka-practice gid sila sa kining gitawag nato og self-denial. Mo nay akong analysis. Kay pulos man kita naglisod nya mohatag sila aning maong mga donations. Kamo ba kamong nang donate diha? Unya, congratulations ninyo. Ato lang iyampo ang uban pa nato nga mga nagplano sad nga mopadayon sila paghatag. Nakaron usa sa mga ato sa dinhing ikinahanglan mao ang design sa atong bag-o nga lingkuranan. So naghangyo ko nga kinsa ninyo dinhi ang kamaong mo design, architect ba mo or designer lang, draftman, nasa kay idea. Ang bago na tong lingkuranan nagipangandoy kanang kombinasyon sa wood and steel. So paghimo mo design nga pios ay lang mo tangig measurement ang gitason nga kombinasyon sa steel ug sa wood kanang pangsimbahan ang iyang style. Nya ihatag nga rin ako either sa akong messenger or sa email ba, ay lang ang email ay dugay kay open, messenger lang, or inyong i-print hard copy ipadala nga rin sa opisina. Naa taroy nadawat nga mga tulo ka mga designs, kung gipangandoy maabot untag mga unom hantod sa napo ka mga designs aron among meetingan together sa atong interior designer o sa atong mga artist dinhi niya atong desisyonan dayon unsa gyud ang atong bag-ong lingkuranan nga himuon. Kining mga lingkuranan nga inyo karong gilingkuran ato ning ipang distribute panghatag tani ngadto sa ato mga chapels aron nga manindot-nindot pud ang ilang gilingkuran. Okay na ninyo? Okay. Oo na. Ato nang tanong. Ang ato sang retablo gibisita na ni dinhi ni Father Brian Brigoli nga mausad ang atong archdiocesan in charge sa aning mga church renovation, church constructions and cultural heritage. Mao na siya atong artist dinhi sa diocese official. So doon na pod ni bag-o nga kanang perspective nga gihimo. So wala palay cost pero murag dako-dako gid ni siya. Pero di lang ta mag-goal no. Kay ang Ginoo ra may mopakaon o motagbaw sa atong gikinahanglan. Na siya. O yun. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.